Leon Jose, pagpangandam para sa 12. Inokulasyon, inspirasyon para sa kagugmaon sa tanom misyon. Liliko ang hangin, ritmo nagapot sa gabi. Nagtrabaho, walay pagundang uksanot. Sa talanawon, sa kahibulong nagtanaw ka. Lapnisan sa kahoy, nagdula sa dukhan ko. Bisan gabi, overtime gihapon para sa lapnisan nga akong tinguhaon. Agar would dream uban sa... Mayong gabi mga boss, bisag gabi ina makakaagar. Dayon gihapon ta sa ato mga damgo nga maglahutay ni ining agarwood plantation. Nagiwa kong Leon Jose, pagpangandam para sa 12. Inoculation, inspirasyon para sa kaugmaon sa tanom misyon. Liliko ang hangin, ritmo nagabot sa gabi. Nagtrabaho, walay pagundang uksanot. Sa talanawon, sa kahibulong nagdanaw ka. Laknisan sa kahoy, nagdula sa dukhan ko. Bisan gabi, overtime gihapon para sa laknisan.